Hello guys! Maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, nagdungag kog saging hinog. Ay kuha na ni si Jack kanang kabangaan ug mangga pa kabangaan. Yellow na ba? Asa mo to imong kaniyong kay hinog ni? Mukaan kaya na? Mukaan ka? Wala lagi karon be. Ha? Wala mo ka kaon ka. Kaon ko. Lame ay. Ngayon ka guys. Go. Kaon ka day? Nakoy biskuit guys. Ako biskuit. Snacks. Biskuit liksi. To Bukas biskuit nilik si angkaw. Kay kasapaan ko tayo sa. Di ako maaho man na. Di tayo sa ida ko tayo sa. Ako kaya ako nagpalit diha. Di ko tayo sa. Mahadlak man ka na. Mahadlak man kang liksi. Ako na. Nagbugno ra ba mo? Ano mo pagbugno kay pinangga ar ba kang liksi bigla tangag tawas sa ilot ja. Manumbag ka. Bad na. Hansa? Dati liksi. Ako na nagilay. Ngaon ka guys. Dati tayo sa. Abyo. Dapat ginamos dah. Sa. Ah! Maluwag ka ma. Laras, kita ngipon. Hinog man hilaw mo ni. Hala, unoy. Tamis mangkod. Di ko hilaw. Pero, basta kabayaan. Nya. Biskuit try mo. Ano magulain dana? Wala na, lagi hilaw naman sa ilaw. Karira mo ipagtala, duha. Kanino? Kari pa to. Masinog pa noon rin. Kana, soy eh. Lagi na, kay arte. Please, Whipped pa. Napigan pag-inahan. Sana all, nalakaligo na. With lip tint pa. Wah! Ipit taan ba? Kaya walang classmate. Menunduk buka, makagubag. Wait, kay bata pa. Kubra. Murder na saging. Murder, kate. Ang sering sudan gini ya be. Uddo, makumami uddo. Kapag yung giswa. Sa magkang bakong ligong paningit ka man. May ginamas eh. Ang gaginamas. But. Again! Bili ko na mo. Premiuman dyan ka na hagwa na kay ubo. Kinus ala kaning ka nga na. Larumpo kita. Hapay. Gapon. Kalami na ning ginamos. Paningat mo ka. Paningat man kaning ka ginamos. Teo! To. Saging! Oh! Ag edito nun nga, ag signal ra ba jud gabi, grabing ludinga.
Makawa ko klase mauban ko ni mo upload. Nah. Tunggu mo. Hinog mo po. Di. Ilang di. Ano sa bumagang? Yung butog likod. Hilak, oy. Ipit siya, oy. Kayo, ini siguro po nga papungton. Wow, nasiglayan. Na may isa nga magdimot si. Nasiglayan, gibutangan pagtawas. Gibukbuk radi ay. Ipit, oy. Anga, oy. Gusto taas bagay ha. Kato nagdagan siya. Naman isa nga mabikil siya sa mudagan sa anak siya mabawal o kanang muli ana. Wais nga sa aliana. Ano to? Taas. Ha? Na wais na sa aliana. Anak siya mabawal o kanang makalugar siya karang butan-butan. Manggigilin na siya dari ay. Ipit yun. Uban ko ni mo mag-upload ma. Ang sama. Sige na. Kuha ko mamaali. Wala, di na dito kailang mamaali nung inigawas. O iniguli. Sa pariban? Ipit din ko. Sa pariban? Hindi nila. Kasli na siya. Ugma. Marami pa yung Carla Abellana ng gawas dahil. Tapos nag-utro nito Rodriguez. Ago, wani Aliana. Hindi mo ulit mo igsuong kakas sa tabi. Ha? Hindi mo ulit mo igsuong kakas sa tabi. Mauli nag mga igsuon guys kay Kasli sa Tiali ugma. Zizin. Nanas Ate Jijin, kaya Junjun, nanas sila sa Valencia. Og sunod. Ate Julie. Ate Esther, naraman sila sa deo. Basta nanguli na sila. Nay, taga Manila po. Nay, taga Manila. Tapos taga Antipulo, tapos Valencia. Kay, may kahigdaan rin sa bahay. Tapos din na ugma. Si Lexi Bridesmaid. Flower girl. Ayana. Bos, Aliana mo, bridesmaid ba na sa idang mama? Hindi, aglaki nga mo pagkasal mamaali kayo may ngipon, pangagman. Nga may, Tinood ba di ay ma? nga may kustisong nga available nga. Huwag na masuuhog man ko no. Sugot ka, day. Di, tayo sa. Dali. Masugot ka? Gusto ka mga... Nay! Alisa! Alisa na kayo mag-meeting tanay! Nay! Alisa, ala ka mo rin. Ang saan naman gadyan yung mato na maditas kamot siya. Laki. At pagkasila naman gadyan, sana all. Sana all, napakasila naman gadyan. Ug unsa na ramanis Aliana? Yung buwan. Ba ka rin? Ano ka mag... Ikaw tig brasa pustiso day. Nay! Manguli ang kurog imong mga anak may kay kaslo na sa tiali. Aliana nanay, witig di nanay jud. Nay, imo nang giredi pustiso. Hindi na nalihas lang. Ginoo. Kailangan pa ito pakke pa bikos Tinood ba di ay ma? size. Magbiko na pud mi rin 26. Kita 15. 14 sa kadlawon. 15 adlaw ano ka mong dali size? Aw adlaw ni ka magbiko. Di, gabi is 15. Oh, yeah, ako bintagan murot na. Kasi na unang katod sa painit. Ang tawag ko yun. Nanay pan. Panday, ato na nandun na mapubiko magusahan ng mga tao. Imbes kay kita gipiling lali kita ang duha biko ko, way mo gibiko sila kay Ah, so pa, nag-ina dari babaw. sabot na miyo ka pa ni para pod. Nay, isa may kape. Ang kape, sila lay magdag tag media nga sentral. Mamaya Ang kay. magdag kong kape nga mais ito pak. Pak nga kape, stick. Sila lay magdag kaning mako. Isa ka sila sa klarang.
Sana all. Nagtagdan ng barila. Sidecar. Ang sidecar. Barila. Sidecar nila. Ang saka nakakuha lagi ka ang maginamas. Ang dagi, parang Kia. Mahal din noon. Si Kia ba ito? Karon pa ko ka-discover, bilami hindi ka pilit. Ang bitaw, wapa. Reject to billion. Ang drama riksi, itong tanong hapon. Wag nay. Sarili Nagbayan na. ba? Abot kamay. Tenta po Tiya. ka na. Grabe na na ibig kagabi i-addict sa TV. Muli ka mo ko ng tanahon. Lamig na ko tanahon. Labi bitaw abot kamay. Ang tiguang kay may bali sa kabandita ay si David pa ng tiguang. Gabi, nagbinig mo ang gabi. Kita ko sa sarili. Nagtago. At tiguang nga katong kuha na uli na. Ang bali bang bang sa bukid mo din nag-model. Kita na. Kasi wag si nauli na bang katong tiguang nga lolo sa Wa pa lagi. Tapos pa. Nagda na tong nilaki yung kanang kwarta kay magtago sila. Ma. arong uhawa. Laki karon. Oh. Manaron kay awa pa, stress pa. Di na sa tayo. Sorry, like pagpagi nanay ito. Agabot kamay. Kamay kay Rastus Media mo. Ngayon lang, abot at ang YouTube. Nato mga abot sa nagtatay. Ala, Rastus, hindi daw sa sugod na. Lang itong Lord. Rastus, walang kanilod. Oo, bago pa ganyan na ginudan. Uso man. Uso mo taron. Hala. Bagpuhay, palagi mo ng anak. Bilat siya yung ino. Katang nagdog ka sa load. Basta nga pa ron. Ikaw ang guro, Ate Ali. River ba tulog loob mo? Ate Ali, ito na ino. Ikaw ang kwarta, ikaw ang loob. Ilang ko tubig? Hatag pa, Bill. Kung na kay magkuha ko ng Ate Ali, magtanaw ko yung porma kay first time na makita ng Ate Ali, paribag buhok, mura ba dig tabili. Balik ako sa Manila, nasa 2013. O mura bag tabili. Di tabi mo ang Hindi na ako bago. Bye guys!